Imawag di baluweg kanya. Asang sakit ka ni bagat na. Okay. Apay ano nga tinumpam? Kasi nung nagtupaan, ibaga na nga nalumugak. Kat apay simbexi ka nga ron, hindi tinumpam. Ipagsurunak, ibaga na nga ba si ta Junjun mo? Jaklaan mo, babasi mo ti Junjun nila kay na. Apay amo nga basit ti Junjun ni baluweg. Apay mo ni Osa nga ba si ti Junjun mo? Apay nga amo nga basit ti Junjun ni baluweg. Apay nga mo ni Osa nga ba si ti Junjun mo? Sumbatan di sa lutsud ko. Sumpa naman sa lusod ko. Luk-luk na ka. Di ba nagkita kayo ni Batch mo di Kalman? Ni Binting? Uwan. Kahit na pang kayo naginom ah. Napanggam na nangan. Oh, yung malaman, hindi ka na pa naginom. Hamon kagit inom ni Pare Binting. Ang agsiksigarilyo, ang agsugsugal, awan na pulos, bisyo na. Amo, nagmayaman kasi ako matituladom. Ni Pare Binting, tuladag. Kawan! Amom ka din na api awan bisyo na. Abay, Ada na karo, sakit na. anak ko ma. Kinasadot. Bakala na pag bisyo na. Kasi kung yung libre timakan, nakakaasi. Agkakapsot, mabisbisinan. Oh, sakbay ka nga, agi pa paan. Dinggim pa lang ti palawag ko. Hanggang nga nag-kiss kulak bet. Uwan, nagdeket nga agpeso dagiti subsub mi. Agpeso ti kunam, nga simbre gidila na itingiwat ko. Saan nga nga kiss day, jay? Tinulungan nak lang, nga ikaten, dat idikate. Papaayaban na ka no, mama. Hindi man ayaban ni Papa Nalpasan sa mga ginumon. Atan jay mama, madawat ay ayam da. Ay, ayam, lakayan ba lang aro? Aman lang aro din, agtagu-taguan da, mama. Tagu-taguan nga. Ika kami kitan, ah. Kita, tagu-taguan nga. Yun. Iso malagay nga ibaga ni Gumgong nga gayam ka ti tagu-taguan takas na maganti lang am. Hello, ante. Nibag nga bigat mo, ante. Ay, kastamot baro. Damag ko nagawat kayo di pensyon nyo, ante. Ay, wan anak ko. Umutang ko, ante. Tapaganak ni bakit ko. Ay, aganak ni bakit mo? Ano maguray ka? Asino ka ti bakit mo? Oo, pero, ante. Ang agbibiro kak, ante. Amta nung makabiro kak, si Kugak to adagos. Mama! Ano na? Mama! Mi, ano ba ramda? Ano na yun? Agluk-lukot ka man par sa iyo. Ay na, naghilig ka kapiting at aldaw, nakapudpudo. Amom ka din nga, dati kapay nga pagpatangkin nito eh. Ay, ka na kumag-connection na. Una ta naghilig ka mat arumabaw titangat aldaw. Papa, Hmm. next week ka no, mabali na kagpa-ultrasound nun. Meta, lalaki kumamot dun. Kasi nung araw babae man nun. Kit, agyaman talata kin Apo Diyos at blessing na ron. Anyang rati panaganta no babae? Mona Lisa. Mona Lisa? Sino ni Mona Lisa? Awan, kit, di na magbuno. Api, nagalisto ka nga nagpanunot. Isulat mo na nga si Mark, panunod ko. Sino ni Mona Lisa? Awan nga ron, napanunod ko lang ang agad. Imposible! Sino ni Mona Lisa ko na? Awan nga ron. Sino ni Mona Lisa? Jogging yan, mama. Awan sir, binata jogging, tanto numalab, uminom kanto manon. Iso nga gumawa ang jogging, tapos may ilang ko ti Jean. Ano ka kami uminin ti Ginny na? Anapin nga, drasong ko gumawa ng jogging. Anak ka lang po. Ang tanakan ko na. Saan mo nga orayan nga, aglidim ti panagkitak. Ang tanakan. Talaga orayan nga, aglidim ti panagkitak yan. Ayaw, di ma.